Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, ni anata sa ikalimang Domingo sa Paskos pagkabanhaw. Padayon natong iampo, magmalinaon ang kalibutan, magsunod unta kita sa panig-ingnan sa mga apostoles na nagsunod ni Kristo. Ang atong mga benefactors and donors ato sang iampo nga unta adunay mga grasya nga moabot sa ilang kinabuhi, labi na ang kalinaw ug ang kabalaan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios nito sa langit.
Magampo kita, O Dios, nga naghatag kanamo sa kaluwasan o pagkasinagop nga anak, tanawa nga mapuangoron ang mga anak sa imong gugma, o hatagi kami nga mga nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan o sa langit nga maoy among kabilin nga walay kinutuban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug si Bernabe didto sa Derbe ug nakakabig sila og daghang mga tinun-an. Unya namalik sila sa Lestra, unya sa Iconio ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon, kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila og mga pangulo ug uban sa mga pag-ampo ug pagpuasa, ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya mipatighulog sila ngadto sa Atalia. Gikan didto milawig sila balik sa Antioquia, diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila ug sa iyang pagbukas sa dalan alang sa mga dili Hudeo aron mutuo sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo mahigugmaon ug maluluyon, dugay nga masuko ug dakog kaayo. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon alang sa tanan niyang mga buhat. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, O Ginoo.
ug dayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong kagahuman. Pasangyawa sila ngadto sa mga tawo sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian usa ka gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong paghari nagalungtad lata sa tanang kaliwatan. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kaslunong babay, nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Ug nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa iyang trono. Karon ang puloy-anan sa Dios aniana sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila ug sila mamahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahira niya ang ilang mga luha ug wala nay kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Siya miingon usab kanako, isulat kini, kay kining mga pulong kasaligan ug matuod gayud. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag, ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kun ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao, o kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo, paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung papilion mo unsa may inyong pilion, ang kanang daan o bag-o. Papilion mo ron og sinina, unsa may gusto nyo isulob, daan o bag-o. Kusga. Papilion mo balay, unsa man, daan o bag-o. Kusga ba? Papilion mo og sakyanan, daan o bag-o. Papilion mo og asawa, daan o bag-o. Papilion mo og bana, daan o bag-o. Papilion mo og pari, daan o bag-o. Ilas ba yan? Na, generally speaking, ganahan kitag bag-o. Bag-ong adlaw, bag-ong mga achievements, bag-ong mga leader sa nasod. Nawa karon, di ba, ang daan, gailisan og bag-o, kasagara, no? Nga naman, tungod kay mangita gitag bag-o. Bag-o na sad nga pagbati. Ganahan ta na Kay kanang luma na, sa Tagalog man na luma, daan, puol niya kanang sana obsolete ba naganahan bisan kanang choir magsige man na sila bag-o kanta kay sige lag balik-balik abot na lag na po katuig maura gyapong entrance song makaingon ta unsa mamuwa mo nakatunang lain ngita sa tag bag-o nya proud kita kung natay bag-ong nakatunan bag-ong napalit bag-o nga nahimo mo na sa atong ikaduhang pagbasa, ang Ginoo sad nagsigi siyag himog bag-o nga matod pagani niya dire karon ang puloy-anan sa Dios ani ana sa katawhan magpuyo na siya tipon kanila og sila mahimong iyang katawhan nya niingon pagyud kuno ang Dios akong pahiran ang ilang mga luha sa patoy usa dire giingon og wala nay kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit kay nahanaw naman ang daang mga butang. So kining daang mga butang mao ni hinungdan makahilak ta, dunay kasakit, ana. Nya gibutang dayon niya diri sa katapusan, isulat kini siya miingon usab kanako isulat kini kay kining mga pulunga kasaligan ug matuod gayod. So bisan ang Ginoo mga igsoon gusto siya bag-o. Nya kanus aman ta mabag-o kanang bag-o ang tanan natong paminaw
hastang atong kasakit, mailisan o kalipay, kon tumano nato ang iyang sugo. Matud pa ni Jesus diri sa atong ebanghelyo, maghatag ako kaninyo og bag-ong sugo, ug unsa maning sugua, paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Mao dinhi ang makabag-o. Ang Pilipinas karon nagkinahanglan ba og kabag-uhan? Nagkinahanglan o naabay mga kasakit o kalisdanan karon sa atong nasod? Naawa. Hinaot unta nga ang atong mga leaders, labi na gyud mga political leaders, mabag-o sila. Ug unsa may bag-oho nila, kanig yung paghigugmaay. Na karon kadungog ko ang giplano na sad sa mga bag-ong Congress, bag-ong Senate, impeachment lang yapon. Kanang impeachment karaan man kay na. Di ba? Karaan ba? Muhunong na unta sila ana kay katong past 3 years murag puros-puros raman to related sa impeachment sa Vice President. Kapoy, laay, sig balik-balik anang siging hisgot anang confidential fund, unya naay laing funds nga nangawagtang nga tag bilyon-bilyon wa hisgot ari ragid aring 125 million kapoy laay, di ba? Sig balik-balik ni ay mga drogas karon nga ni kusog na, ni ay kagutom karon nga grabe, unemployment, ni apay graft and corruption nga purting nakahatag og kasakit nato, mga krimen, kidnapping, killings na nasa doon, mga tulis, mga smuggling, ni apay mga agricultural nato nga aspect, wa maatiman, nga libon ang mga uma kay wa nay budget, hastang ato ganing tisda, wa nay hapit budget. Dinhi ay gasigitag atiman aning ato kunuhay mga scholars hurot sa atong budget. Hilak in town. Hain naman ng free college education. Nanarbay daghang mangangkon anak, galalis pud sila kinsa jud kunoy author, kinsay nakapa-approve ng free college education. Ngano man lagi ni amay daghang nidangop nato dinhi. Hain naman ng free college education, lalis-lalisan pa inangkunay anang honor, mga hangol kay honor, pero sa trabaho mga tapulan. Ngano man kay way gugma. Maglalis pagid mo ang nagkinsay nag-author anang free college education. Murar magyug na itinuod nga free college. Pinili tingali ginagmay. Kanindot unta og naagid na nya inangkunay. Haron lang gyud butaran, aron musikat. Siging kusog ay mangangkon og mga dungog pero dili mahigugmang mubuhat. Ug unsa man ang tinuod nga nahigugma, hilingi ay mong tupad. Ning na nahigugma kanako. Pangutan ba? Akanang wa mulingi mga yawan-on na wa gyud nahigugma. Gitagaan ta mog second chance gilingi Lingi abay mong tupad ba? Ning na nahigugma kanako. Sige na ba? Kinsa man ning tinuod nga nahigugma, si Jesus gibudhian ni Judas. Imbis si Jesus mulibak ni Judas, paglakaw ng Judas kay i-report na siya, unsa may gisulti ni Jesus, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag. Himaya ang iyang gihisgutan. Unsa man ang himaya nga ihatag niya, gahom, kalipay o kabalaan. Mao nay himaya, ang gahom, ang kalipay o ang kabalaan, ang kusog. Himaya sa Dios. Mao na ingon to, himaya sa Dios didto sa langit, ang gahom, kalipay, kusog, kabalaan sa Dios. Nya ningon si Kristo sa dihang gibudhian na siya, ipadayag na karon ang akong himaya. Nya pinaagi aning akong pagpadayag sa himaya, ako sang gihimaya ang Dios. Pasabot di ay wa mohonong og higugma si Jesus ngadto ni Judas. Og niingon si Jesus, karon na gyud ninyo mapamatud-an unsa kalig-on, unsa ka kaning buhi ang akong gugma sa matag usa ninyo, nga bisan pag inyo kong budhian mosamot ang akong gugma.
Og mao nang niingon siya, paghigugma ay sad mo, samas akong paghigugma kaninyo. Karon kay nidaog naman, na inidaog sa team Marcos, na inidaog sa team Duterte, na inidaog sa team nilang Leni Robredo, kanang sila sa tong duha. Ato sila hangyoon, humanamang eleksyon, maghigugmaay na. Una ang maghigugmaay ang nidaog. Hala, paghiusa na mo para sa atong nasod, dili kay magsigil lang gyapon contest o kinsay mas maayo nila. Pulos na mo gimatagaag mandate sa atong nasod, gisugo na mo sa katawhan, trabaho na mo para sa katawhan, dili para sa inyong kaugalingon. Kana mo'y nahigugma. Nya ang nangapildi, yung saon man sa to, kamong nangapildi, higugmaa ang nakadaog. Kamo sang nakadaog, higugmaa ang nangapildi. Pag-istorya na mo, inatapos na ang laban, apir. Walang personalan, trabaho lang. Para sa nasod, para sa bayan. Ana, haron, mabag-o ang Pilipinas. Hapit na rabasan mo abot ang tinguan, basig magsige na sa tagbahaan eh. Unya, way mo angkon o kinsay hinungdan sa baha. Unya, kung naaga ni murag arang-arang, daygos mga tao, mag-ilog o angkon. Ayaw na ana. Ang himayaon nato, ang Dios. Diri sa unang pagbasa, naglakaw sila si San Pablo, lain-laing lugar, gipanghisgutan, sigig baktas, dili ni dungkol nga lugar, halagyo ni, ilang gigbaktas og maayo. Unsa may ilang gisangyaw nila si Kristo nga mao ang kaluwasan. Gisangyaw nila ang gugma sa Dios para natong tanan nga niabot dinhi sa San Vicente karon. Way hunong sangyaw, sigig sangyaw. Bikinsa ninyo dinhi ang magsigig sangyaw human sa misa nga naapatay slot nga palitonon. Taas ang kamot. Kinsay mo sangyaw ani nga napay slot nga palitonon, taas ang kamot. Sige na, taas lagi. Ginoo ko, mao day hinungdan nga wa pa gini mahurot atong slot. Kay di man mo musangyaw, unsa man yung isangyaw, unsay numero sa swertres karon nga posible mo daog, unsay mga pagwapa, unsay pa-healthy, unsay pa negosyong bag-o, labaw sa tanan. At itong pagdayong eleksyon, hain rong hinatagay. Linya dito, linya, siging tiksa na, di ay mo man, linya, traffic ang daan. Kusog kita mo sangyaw, isangyaw nga mamalitag slat. Tagaan ta mong second chance. Ang mo isas kamot, nahigugma. Ang di mo isa, impirnohonon. Sige, kinsaroy mo sangyaw, nga naapay slat, nga palitonon, ta sa kamot. Gugma man nato simbahan. Awa na ko'y laing chance ninyo ha. Bahala na mo diya. Wa mo na higugma. Unsa may mahitabo niyo, daan na kinabuhi. Kamong musangyaw, kamong mamaligya, inahot doon tanig palit kay si Padre Siano, balhinono na. May lang untag di madayon, pero madayon. Ni-request man sa dito, kay dako pa mag-itag bayronon din eh. Pero kung madayon, di man sa kumbalibad. Ang isangyaw karon inahot do na tong palit kay wa nay mamaligya ani. Nya mao na lang ni last na tong slot ang atong GHDP para sa ato dinhing pista. Ang ato na lang ang tulubago nato sa atong mga winners nga kapilya. Naapay 23,112 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Kotobra ni karong May 31. Mahurot og sa dili na kumusangyaw ani. Nya kadtong dili mahatagan, panghigda lang mo nga malinawon. Ay na mo pagyaw-yaw. Kay dili man nato sayop na ana sa gugma sa mga tao nga kunuhay nagsimba-simba pero di gyud kapalit bisag 100 pesos. Mga hudas kay bang. O kinsa man as hudas bakakon. Kinsa may sentro ni hudas kwarta. Nya unsaon man yang kwarta, iyang isugal, iyang iinom, personal niya. Di niya i-apil.
Nya kay wa naman siya kwarta, gibaligya niya sa Kristo. So kamong dili mo palit og slot, do na mo'y pagkahudas. Labi na gyud na amoy 100, nya di mo palit, may pagkahudas gyud mo. No? Kana bang magsikin, wa ko'y kwarta pa diri, wa ko. Hudas, bakakon manasudas. Maubitan ng mga bana, nga mga bit, ingnon is asawa, hudas kang, panuwaya ka, hudas kang. Lingay mong tupad. Ing na, hudas kang. Karong June 2 hangtod sa July 2, mawa ko din sa atong parokya. Posible gyapon mo balik. Pero kung balhinon ko, inigbalik na ko, igo na lang ko manghipos. Kay mutabok na ko ngadto sunod nga parokya, asa ko balhinon. Muna, di na ta magkuyog og dugay. Ako lang hangyo, hutdalag palit ning slot. Aron naatay banding. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto, napay 3,200 kapin, tag 500 pesos. Kana siya, o inyo ning paliton, padayon ang atong banding. Kay dili man nimo'y katapusan, pero di na ta mag-uban, isip inyo kung parish priest. Pero kung itugot sad, kay dako pa man kani atong bayrono din kay ako raman sa ning ibilin sa sunod nga pari, mga 60 million pa man more or less. Kung iya sa ning dawaton, ako ra sa ning ibilin niya. Asa man ni ipasa sa bagong pari o niya nga mupuli, anha ninyo. So, mo na, kung ako'y magpabilin, tabang yun ko ninyo pangita para i-settle aning mga 60 million. Pero kung balhinon ko, ang bagong pari, ambot mo tabang ba ninyo o kamo gipapasaanon ani hangtod sa katapusan sa panahon. Una, importante kayo ang atong paghigugmaay. Nya mag-inantusay ta para nining maong gugma. Ako din for 6 years naningkamot ko pag-antos aron mapakita nato nga nahigugma ta sa atong lugar. Ug unsa may nahitabo, nabag-o ba ang naong dinhi sa atong parokya o daan lagyapon? Manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, insaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong mahigugmaong amahan, uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing moingon kita, amahan patalinghugi ang among pagampo. Amahan patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga magbalantay ug ang panon nga sakop sa simbahan nga nahimugso pinaagi sa dugo ni Kristo, mupadayag ngadto sa kalibutan sa mapaubsanon ug maalagarong naong ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pagampo. Nga ang tanan nga naghupot og buhatang publiko magtuman uban ang kaligdong ug kakugi sa ilang tahas sa pagpangulo sa atong katawhan ngadto sa tawhanon ug ekonomikanhong tingusbawan, magampo kita sa Ginoo.
Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nawadag kadasig o gisakit sa kinabuhi ug wala nay gipaabot bisan unsa sa ilang kaugmaon, makakaplag og mga tawo nga mubati ug manubag alang kanila ug mutabang kanila sa pagbaton ug pagsalig diha sa ilang dignidad ug katakos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila kansang kinabuhi, gigahin diha sa pagserbisyo sa mga masakiton ug sa mga idaran, nga diha sa kaluoy makasinati sila sa kapuno sa ilang pagkatao, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga kitang tanan dinhi sa atong parokya, kanunay magbag-o sa atong kaugalingon diha sa espiritu, aron motubo kita diha sa gugma ug sa kahiusahan ngadto sa hingpit nga kahingkuran ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay nga nagtuo kang Kristo, makadayon na sa kinabuhing way katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Langit nung Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy nga nha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga makaambit kami sa kinabuhi sa usa og labaw nga Dios, pinaagi sa talahurong pagbinayluay niining sakripisyo sa Eucharistia, itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuoran, magpuyo unta kami kinabuhi subay sa kahibalo sa maong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan. Nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagakong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan,
Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, patalinghogi ang imong katawhan nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon o himua nga makalabang kami gikan sa daan nganha sa bag-ong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang renewal, ang pagkabag-o. Nya mahitabo ra ni kon magsigi gitag higugma. Nya atong pasalamatan ang namalit na tog slots. Nya ato sang pasalamatan ang nialagad nato ang atong mga pimag des gawas, Eucharistic lay ministers, and ato mga auxiliaries, love offering assistants, o ang atong sakristan, parish personnel, ang atong IT, SOCOM, unya ang atong lectors, salmista, o ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir, o ang atong mga nihimo sa formal offerings kaganiha, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, na sila si Mr. Josie Robert and Mrs. Mercy Alerta and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Usbo na ako atong paningkamutan nga mahurot na tog palit ang slot on or before May 31. Ang atong SBF DAG na apay 3,194 ka slots, tag 500 pesos per slot. Ang ato sad nga God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, na apay 23,112 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 12 slot challenge nga tag 1,200. So, ang buhaton lang nato atong isangyaw ngadto sa tanan. Nya og mahurot, thanks be to God, og di mahurot, praise the Lord. Mga igsoon, mauto akong gingon, no? Mobiya ko diri kadiyot karong June 2 hangtod sa July 2 moadto ko sa US na ay nangimbitar dito. Nya 1 month ko dito. Nya posible nga inigbalik basig dili na ta magkuyog kay karong June mao ang among pagdawat sa among mga assignment nga bag-o. Nya mo na inampuay lang ta, ni request man ta didto for extension because aning bayronon na dako pa tungod anang atong kumbinto. Nya doon ta mahadlok mo bayad ani pero maluoy ko sa magsunod. May nang masettled usa o na pa ko dinhi unta balhinon. Pero kung itugot yun nila kay ang wisdom sa atong mga labaw mao man gyud mo patigbabaw, ako ra sa nang sundon o come and see na lang tani. Ang importante nga maghigugmaay ta. So dito day sa gawas na daghang mag-text nga makikita dito sa US. So ang akong itinerary mao kining mosunod. Igsod nako dito sa Dallas, Texas ko mosod sa June 2, nya mga June 7 adto ko sa Houston, Texas, mga June 11 adto ko sa Spark City, Nevada, nya mga June 15 to ako sa New York City, nya sa June 20 to ako sa Sacramento, California, nya sa June 23 murag to ako sa Cerritos, California, nya sa June 26 hangtod sa 30 to ako sa Merced, California, ug sa Fresno, madto sa Economic Fresno, mo usas mga lugar nga ako ngadtoon. Human mobalik ko sa Texas, nya lupad na sagbalik dinhi. Magkita pa ta og di makras ang eroplano. Og makras, impas. Ang importante makasuot adtong bag-ong langit ug bag-ong yuta. So nabuhat man sa nako tingali tanan, no?
kamo na lang sa ibuhat sa inyong role. Ako, sige mo dyan kong pabagag naong baligya aning slot para itabang sa ato mga isikatao. Kamo sad, sakripisyo sa mo gamay. Hot doon tani karong buwan nagpalit aron malimpyo na, wala na ko ibaligya nga slot. Anya ang sunod na lang, wait and see. Kung ma-extend, slot na sad. Nyag maingon mo, og di ma-extend. Hay, salamat, wa nag-slot ha. Sige, manindog na ta. Padayon day mo support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. View, like, share, subscribe kanunay nya tanawa sa dangato mga official information. Unya ang atong Facebook page nga official mausad ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.